Ang obradisyon wala pa makadagkot sa inyong akadila, pero nahibalo ang Ginoo na ang ato karong suga nagapadayon sa pagsiga tungod sa hagit. Wata manandoy, gabapot pa ang laing 50 ka mga tuig, mga minahayong pagigsunan. Ingon ng inyong alagad, akong ipangandoy sa ato karong kapanahonan, mabalik na ang Ginoo para makapahulay na ta. Yan ang iyang istagitagana, alam ka na to, langit nun na pulihanan. Maghimot at pinasahi na pag-ampo. Samtang ako maghimot sa pag-ampo, ito ko ang inyong mga ulo. Nahibalo ako, madunan dahil nain ato ang mga ludan sa kinabuhi. Mga tigulang sa iglesia, mga diakono sa iglesia, mga opisyalis sa karayan ng departamento, ato na mga mabubuhat, mga binikanan, mga kabataan, daghantag mga dulan na ginapasan, ato karon itugya ni Ginoong Hesus. Andam siya mo sa gakay, mugunit ka na to, na makalahutay tas paglawi, hangtod ni Anang, ni Anang langit nung yapulianan, ngayang gitagana. Atong ito po, atong mga ulo, alam sa pinasahi ng pagtugyan sa pagampo. Sa imong balanon na trono, Ginoong Diyos, niintak na sa kapunon. Among gibalit ang tanan nga mapagpasalamat tungod sa imong kaayo, alam gayud sa matagusa ka namo. Gikan sa pagsugod sa konbensyon ni Adtong Merkulis sa gabi, gitabangan nimo ang imong makanakan, gikan silang pulianan. Gibiyaan ang ilang mga negosyo, ang ilang mga trabaho sa opisina, ang ilang mga panginabuhi, tagsa-tagsa nila ng Diyos ka mga kulianan, kay buot naman kami Ginoo, makatagamtam sa imong kaayo kanamo, pinagi sa mga lektura, gikan sa among mga leaders sa divisyon, sa union, sa kalain ng mga institusyon. Ingon niya kami imong bisangunan o glain na sa nga tuig sa pagsirbisyo kanimo. Salamat gid kayo Ginoo nga natapos ang amo karon nga konbensyon, ang amo nga pagsilibrar sa 50 ka makatuigan kalampusan niining konferensya nga imong gipiyal sa imong makanakan gikan sa mga iglesiahan ngadto na din ang Diyos sa nagalain nga hukbong sa buwatan sa mga departamento ni Nagana Konferensya, ikaw ra gayud ang nagagiya o nagamando nga kaming tanan Ginoo mindangat ini mataknaa og nahimo kaming saksi sa kalampusan tungod kay ikaw man ang nagagamit sa imong mga pangulo kanhi hangtod dinhi mataknaa nini nga tuig og ikaw nagsaad pa og daghan na kalampusan. Apan Ginoo nga himalo kami ang kaaway wala malipay sa amo karon nga pagtindog. Pag-isa sa mga kamot, nga naa ang kandila na gadilaab, nagasiga, simbolo kani sa imo nga espiritu, nga mudilaab sa among kasing-kasing, sa among kinabuhi, gidawat na mo ang mga hagit, Ginoo, hilabi na ang hagit sa among pangulo ikan sa Union, Pastor Katoliko, na kaming tanan, Ginoong Diyos, makalahutay kailangan doy kami sa dakong adlaw nga ikaw mag-anhina. Kami nga imong gipiyalan sa bulaton nga mga pangulo kauban unya sa mga panon nga imong gipiyal kanamo, magsinggit kami sa kalipay biha sa himaya inig kanaog na nimo Ginoo. Mubudyong na ang mga lumpita sa mga manulunda unya ikaw magasinggit kanamo. Bisan pa ang among mga minahal nganing pahulay dito sa lubnganan apa nakapadayon sa pangaragad kanimo imong bisyaaran nga ni anang ginhanian tiptapuko nimo kami papuyon dito niya Ginoo nga dili nimo kami kapalingan sa mga kalag nga diin imong gipiyal kanamo kay nabuhat namo ang bulaton ingon nga kami imong mga matinumanon nga matinugyanan. Pagkanindot kayo Ginoo sa alawiton nga among ginawit. Pagkanindot kayo Ginoo sa imong paghatag kanamo nga among gihanduraw nga didto niya sa langit nga among gitagana. Tanan nga mga duha nga mitulog sa among mga mata. Tanan nga mga singot nga midalaygay sa among mga aping, sa among mga lawas, sa among pag-antos o pag-alagad, pag-servisyo kanimo. Ikaw ang nagasaad
inigtamak na mo sa unang-ang dito sa gingharian sa mga langit. Mulingi kami sa nanagi Ginoo, tanan na mo nga pag-antos mabayaran na. Tanan na mo nga paghago Ginoo, punian na nimo niya ng langit nun o kinabuhi na wala na'y pagkatapos. Punianan na wala ang lagid Ginoong Diyos pag binulagay. Busaan mo kaning ipangandoy. Sa among kapanahonan Ginoo, matapos na ang bulwaton. Aron Ginoo, samtang kami nagapadayon, na nahimong paglaom sa usag-usa, tawag sa kalibutan na nagilaid sa kalisdanan, nagaandos naghang mga problema, ania imong makanakan ni ining kasadpan ng Mindanao, uban sa among mga pangulo gikan sa galain ng mga dapit Ginoo, mga pangulo sa galain ng mga idisyahan, nakita nimo ang among pagbarog. Mitubag kami sa imong hagit Ginoo, na kaming tanan mo buhat sa bulaton, kaming tanan mo apil sa small group ministry, kaming tanan magasinggit sa pagsulti sa kalibutan na si Ginoong Jesus mo balik na aron ang tanan Ginoo mahibalo kung niya ikaw mo anhina ang tanan na nagaandam imunaw niyang papuyon niya lang langit noon ni Puhianan apang Ginoo na ibalo kami ang langit dilihimpit ang galipay sa matagusa kung ang among mga pika sa kinabuhi ang among mga kabataan ang among mga minahal Ginoo nga diin na nawala sa pangalagad, dili na mo sila magiyahan o mapanasigan pagbalik sa pangalagad kanimo nga mga pinumanon. Manguli na kami Ginoo, humaniini nga ngitin po niya Ginoo, na ibaloy kao sa amo karon nga mga pagigsaan. Buligi kami amahan. Gamihi kami sa imong balaan nga Espiritu. Salamat sa imong grasya na nagaluwas ka na mo. O mahinungden nga kami Ginoo, ania nagabarog andam gayod mo serbisyo kanimo sa nagalain ng mga buluhaton samtang lugwayan nimo ang among pagpuyo ibabaw ini nga kalibutan nakita nimo ang panaghiusa sa imong mag-anakan buligi kami Ginoo nga ang yawa dili makasakmit sa among panaghiusa naring kamot sa Ginoong Diyos mubugto sa nagabugkos kanamo nebalahan ng Espiritu apang dili siya makahimos pagsakmit kay ikaw naman ang nagamani over stag-stag sana mo kamakin na buhi Ginoo sa pinasihi akong giampo ang tanan ng mga pangulo sa Elders Council ni ininga konferensya tanan ng mga konsilyo sa mga katigulangan sa nagalain ng mga distrito nagalain mga iglesiahan Ginoo ingon nga imong gipiyatan dinhi nga bulwaton kauban sa tanan nga mga buhat sa opisina tanan sa kaumahan Ginoong Dios nga nagalain nga mga distrito nagalain nga matulunghaan nagalain mga iglesiahan Ginoo amo karong gihiusa ang tanan namo nga mapakigsaad aron kami Ginoo makahimo gayud sa paglahutay hangtod sa akong adlaw si Kristo magaandina dalay doon ang imong ngalan pagabuhato ng imong kaugutpon dito sa langit maingunusap dinhi sa yuta itugi ang mga ginauman na tanan na pong ipangayo dili yun imong kawangon manguli kami na doon ay pangpong ng mga commitment alam sa pagsirbisyo sa nagarain at bulatong imong ipiyal gikan sa labing ubus nga membro nagtos sa mga gipiyalan mo sa mga tungdanan aron Ginoong Diyos sa labing madali matapos ang imong bulaton o dili na Diyos madalan pa ang among pagpuyo ibabaw niya kalibutan salamat kayo mahal salamat Ginoong Jesus salamat sa Espiritu na mauna karoy nagamanto ka na mo busa sa kalipay ibalik na mo ang tanan na mga pagpasalamat o pagtugyan diya kanimo dawata kini ingon na humot niya insinso diya sa mong trono sa Gracia kaya ako kaning itugyan upang sa himpit na magpasaylo unsa man ang mata sa kapakyasa sa mong dabuhan tumot sa mga sa kapunin mo